Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kada kitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nagbalil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, aday yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laing. Sa gudahin nga tisurat, idi kalman laing nga pakasalitaan ni pagkayam tayo nga mari, kunanad to'y, idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi, tagas taon ay manan ti panangarakop ko manon nemi kini June. Nabayag ngaminan manong nemi saan mi inaramid iti agkanaig. Napan ngamin sa Manila manong nemi ti 3 nga bulan. Ket gabot nagbakasyonen dito lugar mi tinawagak manong nemi ket imbagak nga kita kami. Napanggam ng dinner manong nemi ti maestra nga restaurant kalpasan na iminom kang basit sa mi intuloyan dito hotel ti iminom. Ket gabot talagang mailiwak unay kang kuan. June. June. Alan kayat kun June. Nakalalis to manong nemi no kasanong na ikat ti amin nga ikapet kada kami. Sinakroy na ko ni June manong nemi idita agpadpada kami nga lamu-lamu kalpasan na impaiddahan ako ni ti kama. Kat nagbalinak manong nemi nga nakaimimas nga makan wano mapulutan nga naiparabawan iti dulang ni ayat. Kas iti dati nga aramidan na manong nemi umuna nang agkan di kiti bibig ko iti nakapapaot mo. So nanto ipababa manong nemi ipababa nanton ti dagiti bibig na kadagkan nanton titenged ko iti barokong ko. Oh, June, maililiwak unay kang ka. Nakabaybayag ti 3 nga bulan, June. Oh, June. Ori siyak, Mari. I miss you too. Oh, June. June. Nakapapaot iso na magsubsublatin ng karimkamen kitakit daban kirab-kiraben di kiti man sanas kumanong. Aging ganariknak ti panagkarayam ti dakulap na nagpababa. Kat siyempre, hapaprusan nan ti kastaonay ti burnok nan manong. Diya mo no anat inalan na sa napinunasan. Nakadadon. Nakabasbasan. Una ta mailiwak nga rod keng ka. Nga mapay nga pinunuasam, dapat kit inarubob mo kuman. Bayang, taarubobot di mod udi. Nemimas di mod udi yan. Kinunana kiting pababanan ti ulo na manong. Apang kumiten ingato ti gorong ko manong nemi kiti dadan ti ulo na iti nagbaitan di kiti legs ko ket nay. June. Il-iliw na kaday tatilapiak. Wen, ganaim-imas, di tatartaraudi. Inikat ko la diyon unana. June. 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 Nakalalayang ni June, manon nemi awanin ti sa pulag pa'y kay kuwana. Agasem tamamintaluang. Ket ngiwat na pailaing manong nemi kendilan at araramaten na. June. Heaven man in June. Heaven. Glaying ka. Ket kapo tamayat matentirik na naman ng nemi amuklatan. Hindi agpangato isunan
Nidagas biit, iti barukong ko kalpasan na idagbato kan tipos ken pusong manong nariknak langit na yun, inserek na. Oh, Jun. Oh. Iti una, iti kail-ili ko kain ka, Jun. Naglaing ka. Sige, Jun. Paspasang, Jun. Oh, pumapanak man rin, Jun. Oh. Kinayat katakmanin, syempre. Iwali-wali na manong nagmayan. Sa kumanin pinarukatan kadeta. Intuloy naman yan, manong name tinagkabalyo kanya. Oh, Jun. Jun. Nag-asawa tan, Jun. Tapos mabukutang kan, Jun. Insarding na. Apa yung sarding mo? Dito manin. Ano nga manin? Dito jak kahit manghigka ka. Asawa, manin. Ala, ituloy mo na. Apa yung sarding mo? Ituloy mo. Gamot na samot pa yung nagganas iso na manong intuloy na. Jun, dandaniak manin. Jun, nagsabatan, Jun. Oh. Nagsabat kami manong nami. Nag-asam ta namin limaak namin sanlaken kuana. Thank you, Jun. Thank you. Madamdaman tumanin, ha? Namakay na nata. Manen? Ang expression mo ti manen? Manen? Kaya wala. Madamdaman tumanin. Ay, abi ka dumsag ka. Abi inuksot mo. Ano problema? Stonan. Ano? Nagbado kan. Tarumortan. Hindi ka ba nagangangaw kasta? Kakaisuda ka nakabaybayag ka nga awan pagkatapos? 1 round lang? May sapay lang nga oras na ito ya. Di ba? 3 hours? Agubar na tapakit din. Napukawan timod ko. Ano? Abi kastoy ka manin. Ano man hindi ka pa uyom? Ito'y. Jaktul kayat nga, mangigkang ka na dyan. Tiyan niya. Dati kinagurak nga imbagam. Ti kasar? Di mo ibagbagan. Anong rati kayat mga pagtungpalan ta? Kastulatan? Sa panakpay ng kasagana. Walang im Jun. Jun, kayat ka mabukbukudan. Dadangar ti problema eh. Asawain na, makiasawa ka, asawain ka, tapno mabukudan na, tapno sa anak to nga nawaya, kasta. Anya balat na sapol, anya pa lang amin ti apik nagsapol ka pa lang amin ti sa mahali. Adak, man. Nabintasak, di ba? Nabintas ka. Ado da kita grukbab ti kinabintas mo. Nabanglo ka, naimas ka, nalaing ka, awanin sa pulakan ka. Apay nga roon, na di mo kahit nga gasawatan. Tapno sa anak tumatang nagtumtumar. Tapno adanton anak ta. Basta siya kayat. Padasem nga ibagang agsikog ka. Nga masikog ka. Hintan. Anong hintan? May kakit di man yan. Ha? Alawan saan ko ibagbagaan tis kasar. Urayak tulad ng sikat ng ibaga. Promise. Saan nagpapuyo na kasta? Sweetheart. Tsak mo dito timang romance ka. Amok badkat na sa dinot pakatikelam. Iti barokong mo. Ngiti na macho ng barokong. Mare. Oh, Jun. Siyak mo ti gumawa, siyak mo ti manggawa, siyak mo ti mangmanin, sikit agad, siyak mo ti rumabaw. Kastaman, ti ko na,
Siyak man timang rumasakin ka. Iti barokong mo. Mm. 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 Mari. Mari. June. Mm. Mm. Mari. June. Mm. June. Mari. Mga anak na bumaba na tayo sa mo. Mari. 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 June. Mari. Mari. June. Bisok mo amin. Mari. June. Mari. June. Manong Nemi, tapno saan lang asyak ti mangan. Nagboring-ringak ko na. Impang kumatan na kiti gurong ko iti yan tirupa na kadeta na. Pinaklabak tingiwat na ko na. Maganda nga to, John. Mari. June. June. Mari. June. Mari. Uen manong Nemi gagangay min anumalpas. Kadadawasit sa aming pagkinaawatan agpauyo ni June. Nga may ayok tumanin. Ket alan tumanin. So kakastaunay manin manong Nemi di pa nakaitayop ko. Gabo talaga nga naglaing nga mga ni June. Nalaing mat nga mga. Nagigingangin sarding na kininsinyas na manong Nemi. Agbading ringak manin. Ketuhin. Ngem siyak manong Nemi, iti kinrabaw lata, inagkak manin, di kiti barukong na, kalpasan na, tinugawak manong, kadin sarek ko na, June. Mari. Nakapapaot. June, sige, agiguyok ka. Kasta, June, mapanak mo rin, June. Wain manong Nemi, iti may kaduwang around namin upatak lang. Kurang ti maysa, it's okay. Namin duwaak namin akang kaninak. Kaya di adakam ti katengaan. May katlo, kaya nagsabat manin tirik namin manong. Nagkinayat kat kami maninti kastaw na iti irot na. June. Nagmayat na niya. Aping amin nga ko. Nga niya. Doon ka nungarot nga kayat mo. Nga niya. Diyak ibalbalik ka sa takaguramat ni bagak. Kasar manen di bagam. Manen. Di kagpungdot. Awan di bagam. Kasar sikat ng ibaga. Nga mamuklatan di bagam. Nusaan kan nga makauray. Mga sapul ka ti lalaki nga nakasagana nga mangikasar ka. Nasaan nga siyak. Tadyak pa'y nakasagana. Tadyak pa'y naumat kinabarok. No, agasawat lang ton, okay lang. Nawaya ka madlata. Basta, tinaskan ka siya kan siya tagasawa. Data ka di man hindi pagsaritaan, ta? Kung ka man pumanaw, panawang ka. Ha? Ni dito eh. Stone, nagbato ka. Nakalagdigos. Simrek iti banyo manong. Dito, naglingag pa uyo. Ni siya met. No, happy kami nga. Kagura na lang aro din. Ulitak tumala. Manong Nemi, nabayagan nga gayin ayat kami kini June. Idi adda kang pailang iti college. Isu manong Nemi, tinang ipayak ti kinabirhen ko. Isu pailaeng kat isisulaeng ti lalaki ti biyag ko. Inayat ko ni June, manong Nemi, ti likodan nga amok nga playboy. Okay. No, adda isu na dito'y lugar mi. Ha? Ado na kita madamdamag ko nga da kakuyog na
At dati kinamadandamag ko nga da in check-in na. No, salangatek, di naman anugutin. Intunukan, kapungtutin. Ibaganan ti sina man eh. Nangaro na lang aruden manong nami talong nga bulan na sa Manila. Noon at inuubara na dyan. Dakil ti pamatik manong nami nga adapay babae na sa dyan. Sa ala nga may sa. Hanga mapmapnek ti may sa. So nga salsaludsud at kang kuhanan no kuhaan niya pala sa pulan na kanya. Kit kompleto akmat. Nalaingak, nabangluak, naimasak. Napintasak. Hindi rumarin ti banyo. Siyak mo ti simublat na nagdigos manong. Ginuyod ko pekit di nga insirek. Abay, nakadigos akon. Dito itaban nyo, nga marangit ti third round. Tulami. Panawang kan. Oy, di ka lamang painan. Panawan nagdituunig ti hotel. No, saan ka alisto? Alisto, nagdigos ka rin. Alan? Ito'y. Abi, kastoy ka. Numalpasan na kon. Apaan nakmanan. Uray manin, ti panangay ayok kang ka. Mamidlayang tayo, ay, agdigosak lang, ayayawan kang tumanin. Sakto manin, ti magruwan sa kang ka. Nagdigosak man ang naming kit iti rumuana. Ni John? John? Hayan mo, John? Inlokat ko tiri daw man ang naming. John? John? Awan? Inahalak ti cellphone ko manong nemi kit tinawagan. Nagre-ring. Sumungbat ka na. Ayaw mo. Abay nga pinanawan na. John. Simbungbat. Andi bagam. Ayaw mo. Kinambagakmat kang kaitang umunakon. Nagloko kan. Pinanawan nak nito'y. Mabay-bay kami dita. Ayaw mo kanitan. Nakadayo akon. Kitsik karutin. Kasanun anda. Di mo kayat? Nganda mang sarek kang ngada? Ada pa naman sa oras ka nabati. Naglukukan. Kayod mo ko mga rod. Dalatakin ka. Ngimuans ganda ng karaman kang nga sa bali ng lalaki. Goodbye, Marie. Saan kung itong aramidin dita? Ada gwapo dita. Temesa nga boy, hotel boy. Ay bagam lang. Ngisot mang ituloy. Para iti third round. Talay bagbagam. Urayan nak. Anak ko, mapay nagpauyo ka manen. Manen. Wala ta mahilig ka mat ti manen. Nalpas lang aro din. Manen ko ng manen. Hindi ito. Saan ako nga magkikita pa eh? Papa na manen. Sublek sa di Manila. Anya? Oh my. Agur ora yak tumanin keng ka, manen. Jun, apay kastoy ti relasyon ta. Apay kastoy ka. Anong nami rimuharak meten ah. Kit-kitayan nagtada ti counter. Ma'am, apay di na kainor ora di kadwam. Ay, gumangganat kami. Ada emergency. So imunan. Ma'am, ano kasapulab ti mangayab ti tricycle. Ada na tayo hotel boy manit sango. Hindi rin mo harak mano ang dangang peso. Hi, Miss Beautiful. Yalang akman ti tricycle. So mati ko nak. Abe di yung kinumpleto ti talo nga oras. Abe kasla makabungpung to dya boyfriend mo. Pagkunam, man, gusto ano iti wangis na nga nagpupungto. Nadasaan nyo nagkinawatan, ma'am. Ano ka bibiyang mo? Kung nanakad kanya kung kita, sikat mapan mga ituloy, kung nanate, at no makompleto ng talong oras kung nanakanya. Anya? Yung mga natikasta? So, ano kayat mo, ma'am? Hindan, gago. Patungpang ng tupay. Yan lang ka dito si Kailan. Baka nalalay nga. At pa nang ipag-arbukan niya. Ha? Sige. Abunti pang sarakam kanyak, ma'am. Nukas pagarigan. Tricycle! Bastos na dyan ang lalaki, ah. Sa bagay, dapat kitigwapo na. Hangim,
Nagloko na dyan nga tunin. Ibaga kiti driver manon nemi no sa tinut pangituludan na kanya. Hindi makadanon nak dito balay manon nemi sireng pailang ni mama. Ma, abe sireng ka pailang. Mumutin no anya oras nga maturog ak. Abay, ang kaya nag-overnight kini John. Saan ma? Nag-undertime pa kid diya. Mawatan na dyan nga lalaki. Apay. Manen? Nagapay kay manen? Daka mo, no apa rin dyan mo no saan. Ada manen saan yung nagkinawatan. Uwin ma. Basta bagak nga agkasar kami, farming, gura na. Panag ko nakbalasan ko, get ko. Saan nga nasustansya at relasyon nyo. Bagak kang kaidi. Agbabawi kan to na makirelasyon ka direta nga lalaki ko, naktaamok nga playboy dahil nga lalaki. Imama. Abay, amamuyo ti amana? Amamok. Apay ma, nagkarelasyon kami, didi. Abay ha. Malagip ko't manin. Naman ti malagip mo. Tinapalabas ha. Nuwan na nagsaksakit at tinakim ni Papa. Gapukin ka. Yung talna ka man. Ipapasol mo mang kanyak no api ka nagsaksakit di papag mo. Huh. Apa eksakit ka, warak ko ma? Nagsaksakit tinakim na. Nga dahi taman tinagsaksakitan na. Nga isumatin ti patay na. Haan ko nga pinapatay ti amam. Wala nga nagsaksakit tinakim na. Nakasingsingpet nga ma. Nakasingsingpet nga asawa. Nga manyat inaramid yun. Ang kati kwarta mo. Mangrugi ka manin. Malagip ko laing ma. Sa iyo kit ibaga nga. Saan nga ni. Ay, apo. Amo yung mama. No saan nga nasalun na ti relasyon mi kini June. Adabasol mo. Siyak? Adabasol ko? Ano kung magbasol ko? Siyak nagbaybayad ti utang mo. Ano kung matutang ko? Panagpaspasakit yun kay ni Papa. Di pa nag-asawa yo. Manot nagbalin nga kamalalayo. Sumarting ka! Tupahan ka kahit mo. Di kailangan na asyan ka ni Papa. Sige. Naon di kwarto. Di mo ka di saludsudan. Di di isak sakit mo ama. Ni sumadlatipod no amam. Ano to ko na yo? Mama, ibabawi yo. Awan, angaw ko lang. Apay, sabali ka rin, amak? Sabali ka rin nakabutot kagkak? Hanga ni Papa? Ni Papang mo. Apay nga rin yung bagat kas jay. Awan. Kadagiti kakabsat ko, mama. Putot na kam ka di amin ni Papa? Di Papa? Awan. Abay, ada pa nagduwa-duwam? Nagduwa-duwam ti pamatig, kinadungo ti amam keng ka. Samot kidi iso kanjak mamati ni bagayo nga saan nga iso ti amak. Kaputan dakay man lamang yung bagabaga nga kayong ingas ko ni Papa. Imbes nga da kayo. Sige, ganda kwarto mo. No, Manila ta relasyon nyo kini John. Ti maibalakad ko anak. Lipate mo. Kadagayat kan sa bali. Tasaan nga ni John tirumbeng. Nga buta ore kasawa ka ito, sigurado. Malaksid ken ka kadadod tulat tari kiti babay ti biyag na. Isungad ko na. Nasyak nagikaro ti basulyo. Kasi isungad sa mong ipalpalubos. Takaya tumukon ti nga rod. Nagbalin to nga babae rot agbaling asawam. Uno. Si kanto. Itag lalaki. Be, hanak tumulod ken ka mama. Tsak kayat datang mading aramid mo. Among ka di,
At dahil gundawi nga ibagak nga agbabawek no api nga sikat tinagbaling nga inak. Tako na, mas nagawa dito itong bayan ka. Ngayon simra ka ko niti silid ko anong name. Talo kang nga kakabsat, duwa nga lalaki manong name digiti iniinauna, ket siyak ti bordet. At asawa dan manong. Napintas man ti biyag da. Wan manong. Ket pudno ti kunak. Imbes gani papaiditi at aramid na. Ngayon saan ta ni mama. So nga mahagsaksakit tinagim idi ni papa. May sumatan din nagsaksakitan na. Abagay. Nagakmanta ti pamatig na. Ngayon kuha, kadadapay lang ita. Simibiyag kumapay lang ni papa. Nalagib kumanin nga tinawagan manong name ni June. Ano man ang tibagam? Ha? Ayan mo, daak ti balayin. Nakaida ako. Kits ka. On the way ako. Maan niya? Kinamakam ko ti last trip. Ay, sumali ka man ti Manila? Kaya mo. Yung may kala pinagustuhan. Tap no may kapanti iliw mo. Tadi ka tawag ka lang at tawag. Kaya't mo pangag-sex na iti video call, loko ka. June, kasi naman hindi ka baot na. Baka umabot ti talo. Talo nga bulan manen? Talo nga tawen. Anya? So nga ti aramidem. Aguray ka ti talo nga tawen. Kahit no saan mo nakon nga mauray. Hindi, sumapol ka sa bali. Yan tayo, kasto mo ti relasyon tayo. Uray no. Madama ti sexta, agap-apat di ba? Uno ta, di mo kaming kayo ti kasar, dati ti kagurak, amom lang aro ti kagurak, ulit-ulit yung palang. Amom. No, kayad ko kumaitay nga isardeng, talagang insardeng ko, inuksot ko. Uray ata, namintluak maitayan. Sika, di mo at kahit nga di ka malpas, nagsakit man ti ulom. June, umay kadanunin dita. Kasano ko ma? Nagikatak ti trabaho, kaga. Nagrigit agsapol trabaho, pagtapos nagikat ka. May panlat ilim mo kanya. Basta dita ka. Maurenak din na siya. No saan lat. Manen, manong name awan manen ni June. Kahit nung hasta nga mapanak ang trabaho. At dadigiti ko ang daway nga saan ko may concentrate nagtrabaho. Nanguruan na umay pasal-sali manin da ito nga Carlo. Hay. Madamat trabaho, Carlo. Inalpas ko na trabaho. Siyempre, no alis tuwak kat malpas ko. Di oray no gawid ako. Ako pa 5 o'clock, gawid ka. Ano ka rito brak, kat nalpas ko manten. Kaya maurayan ka. Amukit, nag-apa kay manin kanin-tune. Ito rin mapag-apa kami, nag-apa kami manin. Kaano pa ko mga pagustuhan ka. Luad naman awis mo. Kasi lang nga din relasyon nyo. Kasi kaman lahat mga istorya. In and on and out. Agkarapahan kayo. Arig na isina na ka. Tunukuhan. Awan siguro ti pangibaswiran na agawid. Into no malpas manen agawid manen sa Manila. Di ba kastat na pasama? Siya kung dayatem. Kahit nagasagana ka magkasarkan ka. No kasarte kahit mo. Carlo, saan ka kayat? Sino nga kayat mo? Ni John? Nga nakadutong babae di biyag na? Ano mabaling ko, nisagpadpatag ko. Try me. Ganyan tayo mo, napadasin ta, tig sex. Kit okay magayam. Kago. Talabag ka. Saan ka ito nagbabawi? Panahon ako dito, baka disturbo ka. Noon alpas mo ti trabaho, di ka mga isturbo. Tapos di ka makalpasak, met.
Kasta manon nemi nga ginadayo kami kini John. Kung gundawayan met ni Carlo manon nemi ti mangidel-del ti bagina. Yung saan ko apo gustuan. No pa nagwapo mat manong. Okay met isuna. Naging ka manon nemi gabot ta makulit. Sige, pagustong ka malangin. Yes. Yes na yes. Inte iti first class nga restaurant. Nasadyo pa nga na-strike kini June. Sadya tang dinner. Sadya tang uminom. Pinugustuwak ni Carlo manong nemi kat na pang kami ti first class nga restaurant nga bagbagana. Magustuwak ti pulutan, magustuwak dagiti makan. Diyak kumakayat tuminom, manong naming napilit na red wine met kidya. Nag-ibas kami tuminom. Kunak to pingamin. Taugak pati baso. Sige, maminsan pa. Alam mo, maminsan. Ora kit red wine met dito. Tayo to no, may atin da maging. Siguro, di nagkatamat paayan. Paayan nga niya. Pinugustuhan ka lang aro din. Ngayon tak hotel. Kaku. Ada yung mapasamak na ita. May mesa lang dilalaki ti biyag ko. May mesa lang dilalaki nga makasagid kanya. Ore no adot babay na. Ore adot babay na. Basta may salang kanya. Diyak kaya tipasagid sa balik ng lalaki. Nga ta? Un. Ore no bartekin ka? Daganda ka sa panggim mo. Panawang ka kahit mo. Edi agring ti cellphone ko anong name hindi kita ni John? Timak dahirak ng madayo. Hello John? Ayan mo. Ha? Ayan mo? Andag doon ti balay. Kasaritak man nga rin ni mamang mo. Anda na pa na. Luklok pa na ka. Kalpasan neta nga panag-dinneryo ken na panag-ginumyo ken ni Carlo sa dinot papanan nyo. Pengamom. Kabuta da nang ibaga. Sinot nang ibaga? Sinot nam namayam nga ibaga? Sino? Sino? Ni man lang Carlo. Tinawagan na. Nagloko na sana, Carlo. Ana? Okay, mat. Naisukat na kung keng kuana. Isot na kasagana nga maging kasarken ka. Iso nga manugot ka. John, chika, tiba't patig ko. Pinagustok lang nga may kam nag-dinner. Nga iti ka ano man, jak, kayat nga i-check-in na. Sika lang, di makadagi ko kanyak. Mamati ka kuma. Mamati ka kuma. Oh, wait. Kinuha niya man di bagbagan, Carlo. No ibaganan tuman kang kadan na pasamak may hambong patpatsin. Kahit na lang maperde ti relasyon ta. Tapno isina nakit. Malukoy na tiriknak. Yung saan, John? Uray niya mapaspasamak. Diyak kaya ti pasangit ti sa balik ang lalaki. Siksikan tulaeng, sikalaeng. Nimkinansel nanti tawag, mano. Idi siya timang tawag kang kuwana, unattended. Nagsubliak iti yan ni Carlo. Nakigtut manong nemi itong pak. Abig to ba ka? Hapang yung bagam kini John. Ha? Kaya't mo ipakamuking kuwana? Tapno di kastakit isinanak ni John? Tapno sisika iti pagtungpalak kasta? Hoy, ora anyat araraminem. Ora mangminsang aribok at siyam nga agsinakam kini John. Jak to kayat, di makirelasyon ken ka. Saan ka apulo sa kayat? Ditakan. Hoy! Ha? Mari! Ora enak! Mari, agsubli ka! Mari! Anong name saan kun nging kaskaso pa'y ni Carlo? Nangala akong manong name iti taksi nga nagluganak nga nangituluden kanyak diti balay. Nadlaw ni mama manong name nga pupungtuta.
Ano manin ti kapungtot mo? Manen. Awan na tayo saya at mama. Ano nga minti na pasamak? Medyo nga, Carlo ha, kakaiso na nga pinagusto ha. Napangkam nag-dinner. Napanakit din impakaamong ni June. Okay? Tinawagan lang ni June. Medyo ha, nagapakam manin. Sina manin. Ay, takunak nga ro din iha, saan nga nasaya at relasyon nyo. So, nga nga din mo pagustuhan ni Carlo. Yanda nga, ore amo na nga, nagpapapasa na ka ni June. Yung nakasaganan lang tang umawat kayo ka. Ngayon ti amuyo, baka lang ti kinababayag ti kayat na. Kahit naklaramanan. Sa anak dumitla isina. Kasi nga rat. Basta. Urek, nagbakasyon man ni June. Tasyak tumanin ti mga ayo kang kuwan. Manen, kastalayan ti mapaspasamak kada kayo. Ha? Ag kinaawatan kayo. Tunawan, nagsina kayo tumanen. Manen. Iso nga dahil ito ti tandaanam. Ha? Marie? No saan mo nga isina, kan saan mo nga ibawin ti parik namin ti sabali nga lalaki. Kastalatat mapaspasamak kada kayo kini June. Tilaki na mabayim ti kayat na. Pagparausan ng umay dito yung bakasyon. Ti may sa langarabi. Saan tuman na nagsublin niya Manila. No di ka agtungpal kanya. Baka agbakit ka nga balasang. Ha? Nagkasawa kan. Tapos di kastagat adamatan na aywanak nga pukok. Hindi nagmatngot ikayat ngayon kasar ni June. Kaya ni Carlo. Aglo naman no Carlo. Katagasawa kayon. Jakayat, no? Jakayat. Bahala ka. Aging ka na gito'y manunaymi kat saan kun nga makontak ni June. No ini, no kasta nga gapa kami kat makontak ko madlat ta. Ngamitakit, binaliwan na katan, SIM card na. Haan matin nga active, manunaymi ti Facebook account na. Puro rayak ti pa nag-live na. Panag-online na ko nakuma. Awan. Dito nga tanahan, nagpatinggaan. June, may iliwak manin ken ka. June, nagbakasyon ka. June, inta manin ti hotel, June. June, kahit kumanin ti irot ti arakop mo, ken laing mo nga mangan, ken kumarim ka. June. Anong name? Nasurukan nga makatawan nga awanin ti kami ni kasyon mi kini June. At dapat ti kung daway nga mapanagid dya balay da. Papuskulig trupak. Damagay, no kaano nga bakasyon ni June. Uremat da kami iha. Kaya't may mat kumamakita manin ti anak mi. Yung na dyan. Mabaling nga din nga lain di baro nga SIM card na, number na, ma'am. We are sorry. Dadaon at ingonam-gonam na nga awan ti sabali nga makamo. Nangrunakin ka. Ta just in case nga umay di tabalay ni Marie ko na nagdawatin na ti contact number ko. Please, saan yung edited? So nga, we are sorry. Please, nagpagpakaasi, ma'am. Please. No. Wala na naramidam iha. Awan ti sabali nga matong palusang at anak mi. So, naramidam, may balakad ko. Ilipatan mo ni June. Yan nga samad nga na siya at relasyon nyo. Ang kadi. Saan ko malipatan? Uroray klatay suna. Urag bagbakit akton nga balasan. Kasta nga rod tinapasamak aging kakaragitoy manong naming agtawan ako ni 34 ng asawan ni Carlo. Singgilak pa lang manong. Ba nagapagpungpungtutan na pag-ungtan ni namamakan niya. Naging gabutabahalotan ni mama. Isumatan tim mo na apin nag-asawa ko na. Gabutan na bayagin ng independentak manong nami sa ano kon si mangsangpat sa Jabalay. Nadabukod kun nga pagyanan apartment. Uy, masurunak takas dyan naramid ni mama.
Napangkid din nakikasar. Tako na, di ka makiasawa nga anak ko. Di siya ako ngayon, taga-asawa ka, nabayaga ko, nabalo ko na. Naging ka na gito'y manong name kat singgelak pailaing. Naging ka na gito'y kat tagtagi uraik pailaing, di pa nagpakita ni John kanya. Maana ka mapukawan tinamnama. Ura nga tanong, adan asawa na ka nagpakita. Kaya't kunto pailaing isuna. Ito nga rod, manong name, tingin buray kumat nga makasalitaan, nga kasla na pasamak lang hindi kalman. Agyaman naglaon na iti anos mo nga nang ipasa. Kaya't sabi ko no addaman may bati na nga adal, no adda-adal, no pagsarmingan di biyag, pagyaman naglaon na. So yung nga rod, agyaman nga pagayam mo, Marie. Thank you, Marie. Tingga pa nang iburay, iti pagkasalitaan. Thank you, mat kadag iti amin nga nagbuya, nagdengeg.